What's up, Global TV? What's up mga kubal, nami karon sa Manalili Street and ma-interview ta karon sa naton ka amigo sa ka fruit vendor. Kani murag busy pa siya pero pwede lang. Kuya, sa man name na ton? Jonathan, pilang edad ron? 21. 21. Ang busy pa si kuya, so unya na ta mo interview. Okay, balik ta karon sa interview ni Kuya kay busy man jud sa karon. Always man ni siguro kay daghan customer. So Kuya, balik ta. Unsa kay name na to? Jonathan. Jonathan. Pilang pangedad ron? 21 years old. 21 years old. So bata pa sa ako Ako 30 naman karon. So unsa man unsa man sekreto nato ya sa negosyo ya? Para gyapon. Dagan nga palit di everyday. Mao ba? Unsa mga kilo ni karon? Binuok na sir. Binuok. Yes, sambok. Free wifi. Nga free wifi. Nikaon mo sa Apple, makonek yung wifi. Mo ba? Diretso wifi. So exclusive. Anhi lang siguro sa sa may carbon dapita ang naa wifi. Magkaon ka. Magkaon mo gapon. Ang wifi kaon mapuno antiyan kay na may wifi. Mo nang paborito ko kuya kanang saging. Saging. Sila man ang sa kabuok. Ang binuo ka na 15, ang kinilo 70. Naman wifi. Wala. Wala. Data na. Data lang. Pwede data na. So, pero ano man mga kanang difference ba ng mga prutas din and sa mall. Sa mall kay every 15 days yata din na. Tunga ko na lang. Grapes. Busy si sa mall kay kuya. Every 15 days mo din na mag-ilis yan. Mo everyday. Everyday. So, muna na mga pobal. Every 15 days if sa mall. Pero sa mall everyday. So, mas fresh ang sa anong sa carbon. Compare mo sa mall. Barato barato lang. Pero sa mall, ang binukan nato sa mall 20 plus or 20. So depende mga thrice pa siguro, triple pa siguro ang presyo na. Bilisad tunga. Mga tunga, mga twice. So sayop ko. Okay, anyway, na kami gina-check if certified cobal ka ang kamot. Balon. Check naton mga kakubal. Muna certified cobal kuya. Okay, so mga kubal, if ganan mo magpalit sa mga prutas sa saging dire lang mo sa Manalili Street. At bang lang sang kanang 8K Enterprises plus o mga utan mas barato nalan din carbon is the place to be. Cobal.